sa kaaw. Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. O ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Louie. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Stay with me. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyong kaagi karon? Meron ka na yung sa kamahuyang nga taga Pigawayan, North Cotabato. Ang ato magtatampo, nagdasingan nga Louie. Recorded by X Thunder Gaming. Ma, pa. Manangin na ako ninyo nga moadto ko og Davao City. Mag-unsa man ka dito, Louie? Manarbaho ko pa. Nam ko'y kaila dito. Ikong tabangan nga makasuot sa iyang trabahoan. Kung anihilang di ay ka di sa ato, narbaho. Bitaw, nak. Ani na lang ko din sa ato pangitag trabaho. Ganahan mo gud ko makaatog laing lugar, ma, pa. O, unsa man dong. Musugot ka nga moadtog Davao si Louie? Di ginunta ko musugot kay layo-layo biyan ang Davao. Kinasaon man nga, dako naman yung atong anak. Di man ta makapugaw kung sa gusto niya. Sige na lang. Patuan lang na. Salamat pa nga musugot ka nga moadto kog laing lugar. Pag-amping in taon dito, nak, ha? Oh, ma. Nya, gusto ang kablarga. Ay! Abi na ko, dili ka mo ari part. Hapit gid part. Manlang gani kay nadaghangyo ang mga olds. Ay, bayo hinuon. O, sa maganahan ka nga mo trabaho sa kontrabahuan dito. Oh, part. O, sige. Pangandam ha. Kay ipalailat ka sa among dako. Dako, basta ka dako. Kay big tauron dito. Daliaras panahon ay. Walang ibawi nga. Di man ako kabuan din sa restaurant nga. Akong gitrabahoan. Part! Wow! Kumusta naman ang... Kumusta naman ka diya? Ha? Kumusta na? Uy. Okay na, part. O, ba hinuon? Unsa man ka nagdama ka sa imong bag, ha? Makauli na ka? Ay, out ako part, uy. Ay, muna lang ko mo ha. Kay, naparaba ko'y lakaw. Mato na sa kasi imong ikal, no? Unsa pa madi ay. Ako taon tong duawon, uy. Kay, naglait ko ng lawas at duniya. Uy, mao ba? Sige, part. Narap ka kayawi sa atong ipuyan dito. Oh, naara. Sige. Una lang ko mo ha, babos. Ay, di ka po ikog trabaho na. Nagkang kay customer, eh. Mapit sa day ko sa butika. Magpalit kong vitamins. May nang natay panagang kay lisod na kung masakit. Dari mong order, gang. Kagwapo niya. Mong order, sir. Sorry. Ako na din eh. Thank you, ah. Ganina, dito ko na kabantay ni mo. Nga wakay tingog-tingog. Nausa ba day ka, part? Waha part, oy. Kuan, walang mawa sa kung na ang lalaki ganina. Ha? Lalaki? Uy, giyot sa mga diya. Iya kang gidapatan? Iya kang basakitan, ha? Gibugal-bugalan ka, tubag! Recorded by X Thunder Gaming. Masa ba gibunog ka niya?
Tumagdayon kay ako to sulungon. Sapa diha part, uy. Hmm. Iro kay ka. Wa ko binuangi, uy. Wa ko bugal-bugal, eh. Aw lagi. Sultihi yung ko ha, kung ay magbugal-bugal mo din he. Kaya na ako'y daghang mga kailang nga mga bugoy din he. Ipakulatan na ako sila. Oh, Magkatawa mo tani mo part, uy. Ay kabala ka good, kay wa may magbugal-bugal na ako. Kay di mas ako magbugal-bugal sa mga standby din, eh. o diyon sa panay itong lakihang mong giingon ako, ha? Nasa sa butika magtrabaho part, ug... Uy, kwapo kasi siya, uy. Unsa? Pirmi kong makabantay ni mo nga anhigyog ka mo palit din eh. Oo. Kay magya naman good na ako. Paingon pa uli. Ninusab din palitan kay di masamok. Mao de. Unsa dahil nihin mo? Louie. Ako sa Kevin. Pwede mag-is mo number? Ha? Uy, nga naman. Ganahan ako nga makig-friend din mo. Sige, muna ako number. Ay, dalawoy! Basig na ibong na siya ni mo ba yun? Sabo payot. Uy, ako lang baba ni mo. Uy. Nga naman ko no, be, nga nangay man sa number ni mo, be. Be, Gusto ra makikig... unsa? Gusto. Gusto ra siya makik-friend ako. What? Ikaw ba dautan kay kaguna-huna? Basta, lahi gyud kayo nga kutob dahil lahi gyud kayo. Naibog yun na, naibog na nimo. Unsa nga pangalan ato niya? Kevin. Kumusta, Louie? Kinsa man ni? Imong friend oy, si Kevin. Uy, Kevin. Ikaw din Ako tao ni. Nanawagli ka. Uwa mo ko duty ron. Ya, gilay ko diri sa amo. Mao nga gitawagan ta ka. Asa na karon? Hindi ako sa boarding house. Uwa sa kay duty. Day off man ako ron. Makita tabi. Ha? Sige lang kay gilay ko eh. Wa ko'y kasulti-sulti. Sige. Magkita ta. Abin ako, dili ka mo to nga. Tausag ko nga ikasabot, uy. Abin ako, mahadlo ka na ako ba? Nga nung mahadlok man ko nga. Sa kung tanaw ni mo, buotan man ka. Salamat ha. Uy, nga no di nga nakikita man ako, Vin. Walang, gusto lang kong makakita ni mo. Unsa? Bitaw eh, may itugan ako ni mo. Unsa man na? I like you. Basta magtuo ka nga, ibinuangan ta ka. Tinunin nga akong gisulti ni mo. Ambot ba, dilim ta ko hilig og bayot, pero sadiyang nga nakita ta ka, gaan kay nga kong buot ni mo. Kevin. Pwede ba kita nga kita na? Kevin, kuan ba? Ang tinuod, nakalitan ko sa imong gisulti. Wa ko mag-expect na magkagusto ka na ako. Di ba ko makatubag ni mo ini? Okay ra, uam sa kumagdali. Magpabot ko nga moingon ka nga nakagusto ka sa dako. Salamat, Kevin. Kadit ha, na ako'y ipapamuinaw ni mo. Oo, unsa man na? Kadit lang, ako ngayon ang akong cellphone. Uy. Nga nang gi-play man ni mo nga music. Kunin mo na kani kong sugton. Gusto na ko nga kinamoy atong team song. Stay with me. Kevin. Kanswerte na mo bayuta ka, oy! Ba ni mo. Uy, dako kay kag ba yo. Ano nga nakalitan man ko pag-ingon ni mo, nga nanguyap to ni mo si Kevin? Nakalita sa pita ko part. O ko magtuo ay nga. Muyop sa Kevin ako. O niya, nga nung uwam masan ni mo sugta dayon, be? Nakalitan ko part. Uy. Basig.
Iyan akong binawangon. Ang sabi na ako eh. Binuang sa mong mata. Kana kinaguyab na siya ni mo. Aw tinuod yun ang iyang gibati ni mo bayot. Ay, salamat kay sa'yo kung nakaakot ron. Ako mapiton si Kevin sa iyang gitrabahoan. Ako siya invite nga mga mis gawas. Oh, panahos na sa mga... Ako na siyang sulton. Ay, la. Kisa mo nga nawag na mo. Number naman ni. Hello? Hello? Si Louie ni? Oh, kinsa man ni? Kao ba ni Kevin sa trabaho? Dali. Dali tayo diri sa ospital kasi Kevin na-disgrasya sa motor. Unsa? Hain man mo ospital na. Hain mo si Kevin. Wa na siya. Unsay wa na siya. Patay na si Kevin. Dili. Oh, Kevin! Kevin! Di arang patay niyang lawas. Unsa man kitabuang nga na disgrasya mo sa motor si Kevin, Mika? Naamagod siya gipalit. Og nagmotor siya. Aron madali. Pero nabanggaan siya sa truck. Amo siyang kidadi ni sa ospital pero patay na siya pag-abot niya din. Nganong nahitabo pa ni mo, Kevin? Panahon na unta nga dawato na ko ang imong kugma. Pero ni Pia, manhinoon ka na ako. Kevin! Mura kong mabuang niya itong higayon na nga ako nakita ang patay lawas ni Kevin. Dako nga akong pagmahay niya itong higayon na. Kaya namatay si Kevin. Ngawa man lang ako matugbangi ang iyang kukma. Og dili malikayan nga matag kadungog na ako sa kantang Stay With Me. Mutuog yun ang akong luha. Og may numdum ko ni Kevin. Dili nilang ko to. Daghang salamat sa pagdagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka namang higalang kaagay ni Louie nga taga Pigkawayan, North Cotabato. Uban sa awit nga yaki pangayo. Awit nga nagkulaan, Stay With Me. Ang mga kaagi, gibatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo Garing, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakaawit. I-address lang ni ining Dulamanon, handumanan sa sakaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpanin.